Pamalandong kauban ni Pastor Stan. Gutlo sa pagpamalandong. Pagka masinugtanon, kini ang atong pamalandungan karon. Pagka masinugtanon. Kadaghanan kanato maglisod sa pagsabot sa kadugtungan tali sa trabaho o kalingawan. Naanad ta sa pagsugot tungod kay kinahanglanon o tungod sa kahadlok. Dili sayop nga ang mga ginikanan magpaabot o mubungat nga tumanon sa ilang mga kabataan o ang boss o ang amo nga labaw nato magpaabot o mubungat sa kooperasyon sa mga kawani. Apan dili kini ang kinamayuhan nga kahulugan o kinatasan nga motibo sa pagka masinugtanon. Ang nakulang ni ini mao ang tinguha o gusto nga gibutang sa Dios dinhi kanato sa adlaw nga kita iyang giluwas. Ang tinguha o gusto nimo kinahanglang mo puli sa pagbati nga obligasyon gyud o kinahanglanon gyud o mas maayong sundo nimo kay kun dili hampakon ka sa Dios. Kini nga matang sa panghuna-una ang dili maayo. Sa dihang ang tinguha o gusto nimo mauna ang magapaibabaw, ang pagsugot sa Dios mahimong usa ka malipayon ug makalingaw nga buhat. Ang pagkamasinugtanon dili butang nga imong mamugna diha-diha. Kinahanglan kining kultibahon o galmon. Kay tinguha kini nga naanaa kanimo. Sa mahitabo kini na ang giingon ni Salmista David nga sa kalipay panag-alagad kamo kang Jehova. Salmo 102. Kung wala kini, ang pagsugot mahimo lamang nga pakita lang sa gawas. Mahisama kini sa usa ka batang lalaki nga gipanton sa iyang inaham tungod sa iyang kabadlungon o gipaluhod sulod sa iyang lawak. Human sa pila ka minutos ang inahan ng utana kaniya gikan sa laing lawak kung nagluhod pa bagyapon siya. Ang bata mitubag sa pag-ingon, oo, nagluhod ko sa gawas, apan nagtindog ko sa sulod. Matawag ni mo kini nga pagsugot, pero di ay sa kontra nga gusto. Ang pagsugot diha sa Biblia, mao kini, malipayong mubuhat sa gawas, kay kini mauman ang gitinguha sa sulod. Si Jesus mingon sa Mateo 11:29 sa 30, isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo, ug pagtuon kamo gikan kanako, kay ako maaghop ug mapaubsanon sa kasing-kasing, ug makakaplag kamo pahulay sa inyong mga kalag. Kay masayon ang akong yugo ug magaan ang akong luwan. Pipila sa mga naminaw ni ini, sa iyang gisulti kini, mga mag-uuma nga naggamit og mga asno o baka aron sa pagdaro. Nasabta nila kung unsa ang yugo. Kinahanglan kining muhaom sa liog sa mga baka aron dili sila mapilasan o masakitan. Nasabtan usab sa mga mag-uuma nga kung wala ang yugo, ang mga baka ug asno dili makahimo sa buluhaton nga gitinguha sa mga mag-uuma nga ilang mabuhat. Ang kalainan lang ni ini nga mga pulong ni Jesus nga ilang nadunggan karon mao nga ang iyang yugo sayon ug ang iyang luwan gaan. Tingali mangutana ka, kung ang iyang yugo sayon ug ang iyang luwan gaan, nganong maglisod ka man gihapon sa pagsugot sa iyang mga hangyo o pagbuhat sa iyang kabubuton? Dunay tulo ka hinungdan ini. Tulo. Una, niya pa kita sa yutanon nga lawas. Sa matag karon og unya, ang pakigbisog ug bugno sa espiritu ug sa unod magakahitabo. Bisan ko na bag-o ka ng binuhat diha kang Kristo, ang unod o daang lawas
musulay paghihapon sa pagpaibabaw, labaw kaysa espiritu. Sa mahitabo kini, dunay espirituhanong pakigbisog o bugno nga imong maatubang ug nga kinahanglan kining imong mabuntog dili diha sa paagi sa kusog nga tinawhanon, kun dili diha sa gahom sa espiritu. Zacarias 4:6. Ikaduha, naanad na kita sa pagbuhat sa daan pang mga paagi. Ang atong huna o kasing-kasing nakubala na sa kanunay pagsupak o pagdumili nga mao ang atong kinaiya sa daang pagkatao kanhi. Hangtod nga tugutan nato ang bag-ong binuhat sa atong kinasuluran nga maoy budumala sa adlaw-adlaw tang pagkinabuhi. Diha pa nato makita ang kinabuhing madaugon diha sa pagkamasinugtanon. Ang pag-ampo ni Pablo alang sa mga taga-Efeso mao kini. Itugot unta niyang malinig-unan kamo sa gahom, pinaagi sa iyang espiritu diha sa kinasuluran sa inyong pagkatao. Nga pinaagi sa gahom, nga nagalihok sa sulod nato, arang makahimo sa tanang mga butang, sa sukod nga labaw pagayod kadaghan, kaysa atong arang mapanghayo ug mahuna-huna. Mga taga-Efeso 3:16 ug 20. Ikatulo, ang gugma mubunga sa pagkamasinugtanon. Paminawa ako, ang tinuod nga problema dili diha sa pagsugot o pagsupak, kundi diha sa unsa ba kadako ang imong paghigugma kang Kristo. Daw dili katuuhan apan kini ang kamatuoran. Ang diyutay nga pagkamasinugtanon nagkakahulugan usab og diyutay nga paghigugma. Ang mga taga Filipos 2:8 nag-ingon, siya nagpaubos sa iyang kaugalingon ug nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon. Oo, bisan pa sa kamatayon diha sa krus. Ang dakong gugma maoy nagahatod kang Kristo sa pagkamasinugtanon bisan pa ngadto sa kamatayon. Oo, sa kamatayon diha sa krus. Si Jesus miingon ngadto sa mga taga-Efeso, apan ang akong ikasaway kaninyo mao kini, ang inyong paghigugma kanako karon dili na sama kaniadto. Pinadayag 2:4. Ang pulong sa Dios ang nagsulti ni ini. Kini ba ang gisulti ni Jesus kanimo karon? Pamalandungi. Magampo ta. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, salamat ni ining pamalandong karon. Tabangi kami aron nga uban sa imong gahom, makakinabuhi kami diha sa pagkamasinugtanon, nga magasuka diha sa dakong gugma nga imong gihuwad sa among mga kasing-kasing. Salamat sa imong tabang o Dios, sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Ang Dios magapanalangin kanimo ug kanatong tanan sa madagayaon gayon, karon ug sa umaabot pa, hangtod sa sunod pa nagkita dinhi sa Amerika o diha sa Pinas, mga kaigsuonan, pag-ayo-ayo.